Dili lang usa ka pag-ampo ang gitudlo ka nato. Apan matod pa, siya nag-auhod ka nato nga kanunay kita nga mutawag ug muduol sa atong amahan nga kanunay na minaw ka nato. Siguro sa ang unang punto nga ngay natong pamalandungan kanang pagkamakanunayon o pagkamakanunayon diya sa pag-ampo. Persistence of prayer, no? Kini magigsuon matud pa nag-illustrate nato the importance of being persistent in prayer. Nga kinahanglan kanunay gayud kitang mag-ampo. Dili kita mawad-an sa paglaom. Diha bitaw sa Ebanghelyo, oo bisan ang higala. Dili dayon siya mutindog aron paghatag sa imong gikinahanglan. Ug usahay mahitabo na sa atong mga pag-ampo. Nga dili dayon sa imong pag-ampo ihatag dayon kanimo ang imong gikinahanglan. Apan kini wala magpasabot nga ang Ginoo o ang Diyos nagpakabungol o wala siya maminaw sa atong mga gikinahanglan. Apan kinahanglan gayon nga kita magpadayon kanunay sa atong pag-aampo with perseverance, with dedication, with confidence. Mao kana ang kinahanglan ato kanunay dalhon sa atong kinabuhi. As I've said, God is always there to hear our prayers. Maminaw na, maminaw siya. Well, unsa may gitambag ni San Pablo, be constant in your prayer. Pray always. Mao kana ang gingon ni San Pablo kanato. Gikan usab sa iyang kasinatian. So persistence of prayer. Ikaduha mga ikusuon, we are reminded of God's generosity. Well, this passage of the gospel also highlights, no, God's generosity. Mga ikusuon, daghan kitang kasinatian. Og ato kining gi-attribute kanunay nga dunay Diyos nga manggihatagon. Nga dunay Diyos nga nag-provide ka nato sa atong mga gikinahanglan. Pero unsa may angin nato buhaton usab? Oo, nag-ampo kita. Apan kanunay nato matud pa pangitaon siya, mangayo kaniya og mutuktok diha kaniya aron kita makadawat. Remember, this passage signifies God's abundance blessing for all of us. Kanato nga nangayo kaniya, kanato nga mangita og mutuktok kaniya. Matud pa ang mangayo hatagan, ang mangita makakaplan, og ang magtuktok iyang ablihan ang pultahan alang kanato. Ikatulong mga igsuon, the last part of the gospel, the gift of the Holy Spirit. Mga igsuon, si Kristo nagbilin kanato sa iyang presensya, pinaagi sa Espiritu Santo. And the presence of the Holy Spirit will guide and empower us in all our daily works. Subuti pasabot, kung kita andam kanunay sa pagdawat sa Espiritu, sa gasa sa Espiritu Santo, mauki ni kanunay ang mugiya kanato sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi, sa atong mga buluhaton, maghatag kanatong inspirasyon aron kita makatultol kanunay sa dalan o sa kamatuuran nga atong pag-aadtuan. Mga igsuon, tulo kabutang nga gipahinumdum kanato kanunay. Nga unta dili nato ikalimtan. Nga unta atong isalig ang tanan ngadto sa Dios.
mag-ampo ta nga makanunay. Atong pamalandungan kanunay ang pagkamagihatagon sa Dios. Ug ikatulo, atong dawaton kanunay ang iyang gasa sa Espiritu Santo diha kanato. Amen.